salamat ni sa kabuntagon Ginoo nga among gihalad ang among oras sa among isuon nga si Julito nga nag-celebrate sa iyang adlaw nga tawhan ika 34 sa katuigan. Aniya kini mga pagkaon Ginoo nga among gihalad sa imong atubangan nga unta kining tanan makabusog kana mo kuay kini gautang elemento. Among kining tanan makahatag kana mo sa kamong kalig-on sa pagsilbi niini. Dugang grasya aning balaya, dugang pang mga katuigan nga moabot sa among birthday celebrant Lord. Salipay sa ilang pagpuyo o kamugaway Ginoo. Kining tanan Ginoo among ipasalamatan sa ngalan ni Hesus nga tong Ginoo. Amen. Amen. Happy birthday to you.